aron masuportahan sa lokal nga pagamhanan sa usami sa mga nagbuhi o mga hayop padayon nga gipahigayon ang libre nga deworming ug ang anti-rabies vaccination. Gipadayag ni Dr. Lourdes Caliao, Veterinary 4 sa Usami City Veterinary Office, nga ilang gisulod ang bukirang mga barangay sa Usamis aron nga mapahigayon ang deworming sa mga livestock, paghatag og anti-rabies vaccine ngadto sa mga binuhing iro ug iring ug ang pagpanghatag og mga bitamina sa mga binuhing baboy. Gidugang ni Caliao nga moabot sa 50 ka mga livestock ang napurga sa City Veterinary o ubay-ubay na usab nga mga iro ug iring ang nahatagan sa anti-rabies vaccine. Nasayran nga nagpadayon gihapon ang mong programa pinagiusab sa tinguha ni Usami City Mayor Henry Indy Waminal Jr. nga dili mapasagdan ang nagbuhi o mga hayop sa dakbayan. Tinguha usab sa City Veterinary Office nga makompleto nila sa pagsuhid ang 51 ka mga barangay sa Usamis aron mapailalom sa anti-rabies vaccination ang mga binuhing iring ug iro, mapurga ang mga livestock ug mahatagan sa mga bitamina. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.